Oh, ayan guys, main na mulakaw na. Main na mulakaw. Okay na. Oh. Sige, oh, main na mulakaw. Okay na. Tanang ko na ka ba? Tanan lawas. Ugat. Oh. Tanan ugat. Oh. Mulakaw na. Okay. Mulakaw na. Salamat kaya. Salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo. Ayan, mulakaw na sila guys. Shout out sa mong asawa. Shout out, shout out. Sige. Nayagso no. Salamat sir, salamat. Sige, mulakaw na sila. Main na mulakaw, mo na mulakaw. Oh. Inay. Mulakaw na, wala. Pag-abot ito, pamidyasin na. Main na mulakaw na. Jogging pants po. Ito na sila, mulakaw na. Mulakaw na, up, exercise. Mulakaw na, mulakaw. Salamat sa Ginoo, nakalakaw na po. Sana po tayo natabangan. Mangga na. Ayan, lakaw na sila. Lakaw na po guys, sana po tayo natabangan. Lakaw na. Uli na, taga San Jose na, shout out San Jose, Digo City. Atong laton. Lakaw na. Ayan, to na sila. Ayan. Ayan, lakaw na. Salamat sa Ginoo. Tara. Ayan guys, salamat sa Ginoo. Nakatabang na po ta. Kaganina naglisod yun to siya. Walang ko ka video pero nakalakaw na. Wanay gunit-gunit. So salamat sa Ginoo. Nakatabang na po. God bless.